Maayong gabi Luzon, Visayas, Mindanao, or may hapon, may udto, or unsa mang parte sa kalibutan nga naa mo karon, no? Asa mong parte sa kalibutan naa, no? This is our di man ta makaingon nga weekly, no? Pero this is our first ever recap, no? Recap lang ta sa tanan akong mga nahimong topic since June hangtod July, no? So, two topics per day man good na siya. So, murag special na siya nga round up of kanang mga topics nga nahitabo, no? Within June and July. So, nagsugod ta sa episode nga ginatawag og ngano gani ni intro to the podcast, no? Then, number 2, ako og ang akong kaniot. Ako og ang kaniadto childhood memories, no? Then ang week 2 is episode 3, mga butang nga nagpabag-o nako, no? Then episode 4, unsa gining tinuod nga ako, no? So ina na siya kataas, no? So upat na ka episodes ang nahitabo nga karon. Week 3, unang higayon nga nasakitan ko, that's episode 5. Episode 5, unang higayon nga nasakitan ko, no? Then episode 6, unsaon pag-ila-ila sa kaugalingon, unsaon pag-ila-ila sa kaugalingon, no? So inana siya. Then sa week 4, episode 7, ako og akong lawas, or ang akong title lang to kay ako og akong sexualidad, no? That was the episode 7, di ba? Baylo na ko siya, no? Or gilahin ako ang dapat ibutang dito kay dili gina consider sa Facebook, no? So episode 8, self-worth sa kalibutan nga puno og standard. Then week 5 na dayon, no? Which is sa July na, nagsugod ta sa gugma sa pamilya. That's the first one, which is episode 9. Again, ang episode 9 is gugma sa pamilya. Episode 10 is romantic love, tinuod ba gyud ni? Then episode 11, kung makaistorya ko ang kaugalingon sa kaniadto. So that is our, di ba na siya weekly recap, pero this is our first ever recap, no? Sa tanang mga episodes nako sa Yaw Yaw the podcast. So basically karon naka 11 episodes na ta. So kani ang may tabuan ni every Sunday ni siya, no? So sugod ni next Sunday na mabutang na ko, no? Although wala pang 11 ani, pero ano na lang, no? So sugod na lang ni next Sunday i-appeal na ko ang 12. So ang akong episode 12 is akong mga bati nga batasan, no? Because since this is my mura shadow work, or ako ang pag-accept sa akong kagalingon as I am, no? Part sa podcast, pero this is literally my sort of shadow work or accepting who I am, no? So bali ang episode 12 is akong mga batik nga batasan, or nga mga batasan, no? So kana siya will be next basta makita na rin ninyo after na sa episode 12. So moto, no? So moto siya, guys, ang atong recap. Thank you very much for watching. This is your Shimon Suarez. Bye for now.